it happened. Tuuhi gyud ana. Nga naman tungod kay sa wala pa na nahitabo kundi ni mo na tuuhan, pwedeng di na mahitabo. Hinumdumi ha, sige usbo na ko. Tuuhi daan before mahitabo ang usa ka butang. Kay kung wala pa na nahitabo nya di nimo tuuhan, posible gyud dako kay posibilidad nga dili na siya mahitabo. Let's open our Bible in Mark chapter 8 verses 22 to 26. Mark chapter 8 verses 22 to 26. Let's all stand. Pag-abot nila sa Betsaida, dihay usa ka butang nga gidala sa pipila ka mga tawo, ngadto kang Jesus ug naghangyo. Gihangyo nila siya, si Jesus, sa paghikap kaniya. Gigunitan ni Jesus ang kamot sa buta ug gidala niya siya ngadto sa gawas sa balangay. Gituthuan ni Jesus ang mga mata sa tawo ug gihikap kini niya. O gipangutana niya, may nakita ka ba? Mihangad ang tawo og miingon, oo, nakakita ako mga tawo, apan mura silag mga kahoy nga naglakaw-lakaw. Unya gihikap ni Jesus pag-usab ang mga mata sa tawo og niining higayuna mitutok ang tawo og nahibalik ang iyang maayong pananaw. Unya gipapauli siya ni Jesus og gipahimangnuan nga dili una mo balik sa balangay. Let's pray. Ginoong Dios nga labing gamhanan, salamat kaayo Lord nga karong hapuna Ginoo. Dili makawang ang mga maayong binhi, ang imong mga pulong nga imong ipadungog sa imong mga anak. Salamat o Dios nga karong hapuna ang imong grace enough sa amo Ginoo. Thank you nga dili ka panghilabot ang yawa Ginoo sa mga pulong imong ihatag kanamo. Salamat nga ning mga pulungang may gahom sa pagluwas o paghatag o kabag-uhan sa among mga pagkinabuhi. Salamat kayo nga walay gahom ang kangit-ngit nga magasamok sa kahayag nga niya sa among taliwala. Tabuni kami sa imong hamili nga dugo ug padayon mong bag-uhon Ginoo. Muni among pag-ampo, pagpasalamat sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen and amen. Manglingkod ta mga batan-on, praise God. So kanang focus yun ta og ayo sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Ayaw na kayo og tagad sa unsay kanang unsay musud sa una-una. Tungod kay gusto sa kaaway nga malimbungan gyud ta. Napay batan-on diha sa gawas. Ako mong sultian nga walay sulod ang naastunga nga bangko. Usa ka row nga way sud. So pwede ka ari ka sa sud. So dinhi sa Mark mga igsuon dunay duha ka buta dinhi nga na-highlight nga nakabaton sila og naangkon nila ang milagro pero sa wala pa ni naangkon ang kaayuhan ang maong milagro naguna ang ilang pagtuo nga maayo gyud sila. Maayo gyud sila. Kasagaran sa normal nga panghuna-huna sa tawo, maghuna-huna na siya nga motuo jud ko nga naay gahom ni kog maayo nako. Ingana no? Mutuog yung ko nga gamhanan ni, mutuog yung kong naang Ginoo kung mahuman na ning akong problema, maayo na ko ani. But paminaw batanon tungod kay dili ka karon buta. Nakakita ka sa ako, unsay akong porma diri, unsay color sa akong gisuot. Pero pwede nga ang imong kasing-kasing nabutaan na. Dili nakakakita sa tinuod nga gugma nga naa sa Ginoo kay naanay nakababag diha. Pwede pod nga ang imong hunahuna na butaan na nangitngitan nga dili na ka makakita sa unsay tinuod nga kaalam nga angayang huptan nimo samtang batan-on pa ka kay naay nay laing nakababag diha. And kasagaran nga kanang maobserbaran nimo og nako ingon nga ikaw batan-on ako medyo edad-edaran na. Pag naa na medyo angat na matured na ang panghuna-huna kanang dasig kayo. Dasig, pugi kayo. Sa bisan mo sang buluhaton.
Pero kung bataot pa gani na, bisan pag DC na, bisan pag 20 na nakapin, kung bataot pa na, latagaw na guna-una. Walay focus. Bisag asa lang, murag nga na, that is why dapat nato masabtan. Before nahitabo nga dunay buta nga naayo sa paghikap sa Ginoo sa iyang mata, doon na mga tao nga nituon ang daan nga maayo gyud ni kung ato ning dadon sa Dios. So naguna ang pagtuo ani usa na hitabo ang milagro. And sa ato nga kinabuhi kung imong tuuhan karon pa lang daan bisag wala pa nimo na naabot, nakabot, mahitabo na sa imuha. Nganuman mao nay pagtuo. Atong tan-awon ang Hebrew chapter 11 verse 1. Sa Hebrew chapter 11 verse 1, gihisgutan diha unsa ning pagtuo. Now faith paminaw. Di adire sa kuan sa ato ang screen. Tanawa ha. Now faith is the reality of what is hoped for and the proof of what is not seen. Sa Bisaya pa na mga igsuon, ingon siya nga, ang kahulugan sa pagtuo maunga may kasiguruhan kita sa mga butang nga atong gilauman og dili makita. In other words, naglaom pa lang kaana, wala pa nahitabo. Wala pa nimo nakita. So munay pagtuo. Mo nang ugnay mangutana, pastor, nganong wala man mo yung mga santos, mga larawan na ninyong likod? Kaya ang pagtuo naghisgot man sa mga butang nga di makita. Naglaom ka sa wala nimo nakita. Mo munay pagtuo. In other words, ang atong Ginoo, bisag dili nato makita, naa siya kauban nato. Tungod na sa pagtuo nga gihatag niya sa imuha. Tama? Unya gawas pa niya na mga igsuon og maghisgot kag mga larawan, ikaw ug ako gibuhat sama sa dagway sa Dios. Og ikaw ang tinuod nga larawan kay kaya nimong mulihok. Ikaw ang tinuod nga image sa Ginoo kay makalihok ka, makasulti ka. So mao nay pagtuo. May kasiguruhan kita sa mga butang nga wa pa nato nakita, wa pa nahitabo. Pero kabalo gyud ka, sigurado gyud kang mahitabo. Balik ta. Dito sa Mark chapter 8, ningon diha nga may tawo nga buta nga ilang gidala ngadto sa Ginoo. O kining mao nga buta, siyempre og buta ka wala gyud ka dili ka ingon nga nindutas kalibutan, oy nindutas sa palibot, nindutas sa view because di ka ni kakakita. Tama ba ta? Insakto ba? Amen. Now karon, ningon diha pag abot nila sa Bethsaida, dihay usa ka buta nga gidala sa pipila ka tawo ngadto kang Hesus o gihangyo nila sa Hesus sa paghikap kaniya. So kining mga tawo nga nagdala sa buta, sila ang dunay pagtuo o ang ilang pagtuo mao gayud ang gigikanan sa kaayuhan ining maong buta. Because og moduol tas Ginoo wala tay pagtuo, Hebrew 11 verse 6, useless man. Kung wa kay pagtuo ni duol kas Ginoo, useless man gyud na. So naa kay pagtuo naguna nga gituuhan nila ang kaayuhan before nila gidala ang maong buta. Ug mao gani hinungdan nga ilang gidala kay mituog yun sila. Nasabtan na to? Na you want to see is to believe. Mina makakita ko usa ra gyud ko motuo. Now I tell you inighangad nimo naglupad ng airplane. Sultian ka nako nanay pilot. Mutuo ka dili. Mutuo. Nyawa man nimo nakita. Tanawa ko nang nabay pilot. Sa may buhok sa pilot be. Parehas ka Marvin nga buhok? Or parehas sa ka Rere nga buhok? Or parehas sa ka Milyone? Parehas ka Janjay? Pero di nimo makita. Pero kabalog yung kang nanay pilot. Nay pilosopo mga igsuon nga ayaw ninyo kopyaha. Ingon siya nga di gyud ko motuong naay Ginoo. Munta siya nganong di makamutuo. Mutuo ra kog makakita kog Ginoo. And then gipangutana siya nya unsa man makakita kas imong utok. Dili siyempre atong panglantaw ta mas gawas wa man gatubang sa sulod. Kita po kang nakay kasing-kasing. Dili siyempre nama sa sulod. Nakay di man kamutuo nga way Ginoo. Di po kamutuo nga wa kay utok og kasing-kasing. Kay makita nimo usa pa man kamutuo. No? Sapagkat tinuod lang kining maong pagtuo mao gyud hinungdan nga dunay mga milagrong mahitabo and that is why mag-una gyud ning pagtuo. Kabalo ka?
Kung nianhi ta diri unya, unsa guni na ba kay Ginoo, tinuod ba ka? Nga nang nagduduha, kuyaw jud kay na. That is why maminaw kag ayo. Kay bisan pagwa kay pagtuo, makabaton kag pagtuog, maminaw ra gyud ka. Faith comes from hearing. Hearing the word of God through Jesus Christ. Amen? So ningon diha nga, gigunitan ni Jesus ang kamot sa buta o gidala niya siya ngadto sa gawas sa balangay. So dili siya makakita, need siyang giyahan. And imagine na si Lord may nigunit siyang kamot. For the first time, siguro siyang kinabuhi. Siguro ikaw nalipay ka, first time ninyo nakita mo sa imong textmate. Unya mingon siya, holding hands tabi. Siguro lagyo kayo mo, pero gagunitan na mo kamot. Nga na, no? Nang bago pang nagkita. Hala, di mo tugas tinuod ni, oh. Nga na, oh. Maglingaw. Maggunit. And lami kayo imong feeling. Joano, lami kayo, no? Hana, lami kayo feeling. Sabi, oy. And unsa kanindot nga kamot na mismo sa Ginoo ang nigunit gyud niya. Kabantay ka batanon, paminaw gyud ayo, mo nang gusto gyud kong maminaw kag ayo, nalipay gyud kong niabot ka dire. Because bisan makakita pa ka, pero maghisgot at mga adlaw nga umaabot sa imong kinabuhi, buta pa ka. Tinuod dili. Nakakita na ba ka unsa ka in the future? Pastor, doktor ko in the future. Nakasuot kog puti, pastor. 127 akong pasyente, puro COVID. Wala pa ka, buta pa ka sa future. That is why wala pa ka kay balo ang imo ra nakitaan ang karon. Wa ka kabalog unsa ugma batan-on buta pata unsay umaabot sa tong kinabuhi. Pero ang nindot kaayo nga bisag wa ta nakakita sa umaabot, kay bawtang ang gagiyan nato ang Ginoo. Ayaw pagiyaan ng mga barkada nga dalon ra kaditos. Mga dapit nga diin maguba ang imong future. Na may mga barkada nga moingon nimo ayaw sulod ro klase bay, wala si sir, bisag naa si sir. Na mga barkada mo yung, bay, librehon ka na kog duta, bay. Sana matapos na dyan ang online gaming sa atong nasod mga igsoon. Sana. Because ningon naman tos Duterte nga stop na niya. Ipahunong na ng mga online gamings. Praise God, yung kayo answered dyan na sa kong prayer. Pero kung dili takaoba, nahala pag-ampo nga ipadayon. Napabata diha? Online gamings, Dota, ML. Kana, hurot na. So, ang Ginoo mo'y naggiya niya, munang batanon, always ka mag-pray, Lord, I don't know, unsay akong ugma, pobre mi karon usay, wa mi pagkaon, pero guniti ang akong kamot, paingon sa akong malipayong ugma, uyon sa imong plano. Ing anaa kanunay ang Diyos, kung mag-ampo ka. And so, ang nahitabo, mga igsoon, ingon diha, unya, gigunit, gitutuan ni Jesus ang mata sa tawo o gihikap kini. Unya, gipangutana siya, may nakita ka ba? Mihangad ang tawo og miingon siya, nakakita ako mga tawo apan mura sila gahoy nga naglakaw-lakaw. Ang iya daw nakitaan mo mga mangga, mga lansunis, mga labnog, mga iyang tanaw sa mga tawo murag mga kahoy. Lingian nas ang imong tapad, murag kahoy. Pakahoy, dili na kahoy tawo na, pakahoy-kahoy lang. Kasagaran sa mga batanon, sa atong mga panimalay, kusukit ang mo pakahoy-kahoy. Kasabot mo anang pinulungan pakahoy-kahoy? Na ay trabahoon, pero di mo trabaho pakahoy-kahoy ra ba? Kanang kahoy di kalakaw, naara na siya diha. Murag wala nakakita ba? Bahala mo diya. Munay ka pakahoy-kahoy. Na kining nga tawhan na mga igsoon, butas siya, gikap ni Jesus ang iyang mata, gitutuan. It means laway ni Lord. Gibutang siyang mata, o niya, gipangutan na siya, makakita ka na ba? Ngana siya, tanaw-tanaw sa palibot, niingon siya nga, na ako'y nakitaan, mga tao sila, pero daw kahoy, mura silang mga kahoy. Naka-imagine na ba mo? Siguro mga igsoon nakakita tag mga salida, nga mga kahoy ng lakaw, mga istorya po. No? Pero sa tinuod lang, wa jud kay nakitaan nga kahoy ng ana.
No? Wala jud kay nakitaan nga tawo nga murag kanang kahoy jud sa tanawon, wala drama lang na salida. So, ningon diha unya sa verse 25 unya gihikap ni Jesus pag-usab ang mata sa tawo. Niining higayon na mitutok ang tawo og nabalik kaniya ang maayong pananantaw. Sa ato pa, duna ni siya makakita ni siya kaniadto suddenly nabuta. Kaya ang giingos Biblia, nabalik kaniya ang iyang panglantaw. It means nakakita siya before, nawala ni nabalik. Nasabtan na to? And sa unang tandog, Ginoo, marag dili kay niya klaro, marag ikaw. Sa una ni mong duol, Ginoo, sa una ni mong simba, unsa kaning tinuuhan nila, unsa kani. Marag dili pa sure ni mo. Pero madugay ni mong paminaw pulong, Ginoo mo ingon nagyug kang, ay mao ini ang gusto ni Lord sa akong kinabuhi. Sa verse 26, tanawa ko sa gibuhat ni Lord, gipapauli siya ni Jesus o gipahimangnuan nga dili una mo balik sa balangay. Unsay rason? Kining tawhana mga igsoon, sa time ni Jesus, pag moayo siyang masakiton, iya unang pahilumon, ayaw saba, ayaw ipanugilon. Kaya imbis ang Ginoo magwali, ang mga tao magdasok na sa iya, kay gusto rang maayo, di gustong maminaw sa wali. Ang tao gusto lang makadawat sa iyang gusto, pero di gustong maminaw. Tanawa ra God, musuway ta atong sintro niya, moingon tang, oy, adto ta kay naay krusada naay wali rong gabi Wa gyud manuol. Pero ingna, adto ta naay tagsakasakong bugas, tua gaon na, dugaya po ni ipanghatag. Oy, gabi na kayo. Magyaw-yaw pa. Kabantay man na. So iyang giingnan ayaw sa kag mobalik ka dito, pwedeng magkaguliyang. Yang pinakaunang rason nga muuli ka tungod kay ang una nimong sangyawan sa akong gibuhat ang imong family. Kana bang kusog kay tang mudasig sa uban nga gamanan kayong Ginoo sister Brad. Gamanan Ginoo. Pero sa atong pamilya di gyud ta ka share las pulong sa Dios. Gani ang atong ipakita sa atong mga pamilya pabadlong pagyud. Ayaw pangutan-an si pastor Christian na bagyod ko. Ayaw. Pangutan-an ang naas imuhang balay nga wa pa nagsimba. Ina pa, Christian ako. Christian, di kayo manglaba? Muingana na. Ha? Sila nakabalo, Kristohanon yung kagdili. Kanang naas imuhang kauban nimo sa balay, kauban nimo sa eskwelahan, kauban nimo sa opisina. Maunay nakahibalo og Christian baka or dili. No? Siguro kung magsuon mo, unya mo duol mo des Ginoo, magdahig na, magsimba na sa Ginoo, mo tanaw kasi magsuon. Bayaw-bayaw kamot, mag-aag na wong, nang hapak ka na akong ganiha. Nga na, patingali. Ha? Next nga buta, kasinatian mga igsuon na chapter 10, kato si Bartimeus. Chapter 10 sa Mark. Asa na kang buta ka? Nawala ang buta. Verse 46. O niya, 52. About 52. So, ningon diha, so, miabot sila sa Jericho, o sa diha nga mobiya na si Jesus, uban sa iyang mga tinunan, o sa dakong panon, sa katawhan, may buta nga makililimos, nga ginganlag Bartimeo, nga anak ni Timeo, nga naglingkod daplin sa dalan. Ano sa iyang trabaho dito? Manglimos. Munang na siya daplin sa agianan. Sa iyang ngalan? Ano sa Stephen? Ha? O, Bartimeo. Stephen. So si Bartimeo or si Bartimeo, anak siya ni Timeo. Sa verse 47, sa pagkabati niya, nga maudi ay kadto si Jesus, nga taga Nazaret, misinggit siya, Jesus, kaliwat ni David, kaluyin taon ko. Nagsagit siya. And then, sa mga propesya sa Old Testament, giprophesy na daan nga dunay kaliwat nga magagikan sa banay sa Juda o kaliwatan ni David. Nabisan tod anak ni siya ni Joseph. Giingon diha nga kining maong mangluluwas magagikan sa banay ni David. Ang muluwas sa tibuok kalibutan, ang mahimong
Son of God, Messiah, mangluluwas, magagikan sa banay sa Juda, kaliwat ni David. So bisan og butas siya, nganong nisagit man siya, Jesus, Son of David, have mercy on me. Nganong nakaila siya ni Jesus, nga kini si Jesus, Son of David. It means na ay nagsulti sa iya. Munang need gyud tang manabi mga igsoon. Kabalo ka, kanang imong silingan, inday, undoy. Kanang imong silingan, kung imo nang ipanabi, masuko na nimo. Pero si Lord imong ipanabi, malipay si Lord, nakasabot ba ta? Amen. Munang si Lord atong ipanugilon. Ayog sigig panugilon na ng imong, grabe cute, kayo siya iyang ilong kayong ani. Basta, sunod bulan, di na kamo. Imo na pong balihon, maot, good siya, batasan mo yung, nga na po tingali ka, no? Nasabtan na to? Sunindot kaayo nga atong ipanugilon ang Ginoo nga naman. Dunay mga taong naminaw ani nga patay ang ilang paglaom, patay ang ilang kadasig, hopeless sila walay paglaom. Nga sa panahong makadungog sila kabahin sa Ginoo, mabuhi ang ilang pagtuo pareha aning buta. And while naminaw tingali ni siya daghang maghisgot-hisgot kabahin sa Ginoo, ninduta pud kaayo ng ilang hisgutan oy. Gamanan day na, anak na ni David. Munang mangluluwas muna ang Misaya. Lalang sa balang espiritu, matawo na siya. Muna'y muluwas, tibok kalibutan, og natawo na. Nang panglakaw siya, buta. Nakapalakaw siya, og bakol. Nagbanaw siya, og patay. Nakapasulti siya, og amang. Unya, ang mga bungol nakadugog. Ang nabuhat ni Lord, aning mga masakiton. Kaya po niyang buhaton ako. So wala pa ang Ginoo na abutan ng dapita. Naa na siya pagtuo nga muarbot yun na dire. Kung muagi yun na dire, ayaw man ko ba? Kung nabuhat ni niya sa uban, mabuhat man gud po ni niya nako. Kung nakahuman siya eskwela, makahuman magupo ko ba? Kaya man yun sa Ginoo. Mao ni ang problema sa buta. Sa wala pa naabot ang Ginoo ditong dapitan, nakadungog na siya kinsa ang Ginoo. And ikaw ug ako sige nakagkadungog kinsa ang Ginoo, unsay kaya niyang himuon ang problema ang atong pagtuo, huyang kaayo. Mas mutuo pa kas gisulti atong lalaki. Nganingon dahay, love kayo kanako og dili gud kanako pasakitan. No, grabe, kakurog-kurog. Ang COVID. Pero sa gisulti sa Ginoo, dili mo tuo. Og mo na'y kasagaran karon nga problema. Manang padayunon nato mga igsoon. Ningon diha pagsulti. Sa 48, daghan ang mibadlong og mipahilom kaniya. Tanawan ning tawo mga igsoon basta magsugod na ni siya tawag sa Ginoo og pangalagad sa Ginoo, daghang mo lutos. Daghang mo babag, daghang mo tintal. Bisan pa gani kaugalingon natong pamilya nga dili pa magtotoo mo babag sa dihang mo sugod na kag-ila og Ginoo sa imong kinabuhi. Ningon ang Biblia, daghan ang misulay pahilom kaniya. Ang pangutana, kining mga taong ni pahilom aning tawo nga buta apan dunay pagtuo, nakapahilom ba sila? Wala. So ikaw ug ako, biay-biayon ka, butang-butangan ka, daog-daogon ka, ilokdan ka, na mga trials, may mga problema, mabuti mong kinabuhi. Pero naagyapon nimo ang desisyon, magpadala ka ana or magpadayon ka sa imong pagtuo sa Ginoo. Dagan mi badlong, hilom diha, ilom sa baa man nimo. Apan misamot hinuon siya pagsinggit, kaliwat ni David kaluyin, taon ako. The more siyang gibabagan, mas ni grabe ang iyang kaisog. Sa diha nga gisluto siya, ni doble na hinuon niyang kalipay sa pagpangalagad. Sa diyang nasakitan siya, mas nagmalipayon na noon siya nga musunod sa Ginoo. Sa diha nga nagkahagbong-hagbong na sa pag-eskwela, mas nadasig pa noong mo eskwela. Sa dihang gibulagan, tit, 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 loading hinay wifi.
Kining taong dunay pagtuo bisan pagbabag-babagan ni. Bisan pagkinsay mo babag. Musimbag mo alagad yun is Ginoo. Siya gibabagan siya. Ando na mo ingon, uy, usama mo diyang mag-ampo sa na inyong Diyos bungol. O wa na nagbasag Bible. Kay bisan diri gipahilom siya kay Saba, gasagit siya nangayog tabang sa Ginoo, gipahilom siya daghang nang nipahilom niya, mas nikusog pa yang tingog. In other words, mas daghan ang nagbadlong niya, pero ang ilang tingog dili kapugong sa gikusgon sa tingog sa taong dunay pagtuo nga nagtawag sa Ginoo. Ikaw usab bisan pagpila na sila kabuok. Basta kay nahigugma kas Ginoo, tanan imong buhaton para sa Ginoo. Gibuhat ganin nimo tanan para niya nga di siya para nimo. Sakit no? Sa batanan tinuyuan. Kusga ba? Oh, tinuyuan. Moingon si mama, si papa ayaw sa, moingon si pastor ayaw sa, moingon si ka-church bet ayaw sa. Pero kay tinuyuan. Nakaroon, magkinaon sana, mga pastor, churchmate, ampo ko, naman, naluya lagi ko. Naluya man ka, basta ra. Gibulagan di ay. Pirting tagama, oy. So, gibabagan siya, the more pa noon siyang nagsagit. Amen? O, verse 49, mihunong si Jesus og miingon, tawga siya. Hala no, daghang nanawag si Ginoo tingali, pero siya ray nakapahunong. Ingon siya, tawag siya. Busa, gitawag nila siya o giingnan nila ang buta. Paglipay, tindog, kay gitawag kaniya. Lagi ingnan nila, no? Paglipay, tindog, kay gitawag kaniya. Lamiagaw kayo makadungog yung kastingog sa Ginoo. Grabe kaayo dyan na. Now listen to this. Katong mga tingog sa mga taong may pahilom kaniya, mga tingog tong iya sa yawa. Kanang mga negatibong tawo nga sige istorya ni mo ron mo po'y imong paminawon, mga tingog na ngagikan sa demonyo. Ug ikaw ako batan-on paminaw ug ayaw sugot. Because kanang mga negatibo nga kanunay nimong paminawon munay mo patay sa imong buhi nga pangandoy. Gusto kang madoktor pero may imong barkada tuo ka ng Dr. Brad. Porbreta Brad, wa mangitay kaplete Brad. Bitaw no, sige na lang. Sugot ka. Pero sa pagkatinuod, bisag unsa pa kalisod, mga igsuon, kung naa kay pangandoy, imo dyan ang ipos sa Ginoo na tabang si Lord nimo. Naibuhaton si Lord para nimo, kanunay medyo kag-ampo, Lord. Gusto nyo ka ni Ginoo. Okay. And next, sa verse 50 tanawa, giwakli niya ang iyang kupo, milukso siya og miduol kang Jesus. Nangutana si Jesus kaniya, unsa may ipabuhat mo kanako, mitubag ang buta, magtutudlo, gusto, unta ako, nga makakita pag-usab. Verse 52, ugingnan siya ni Jesus, lakaw na ang imong pagtuo, nakaayo kanimo. Diha nakita or nakakita ang buta, og mikuyog siya kang Jesus. Kining tawo nga nakadawat og kaayuhan gikan sa Ginoo, nisunod og nangalagad sa Ginoo. But yung mga taong walay pagtuo, makadawat ni panalangin sa Ginoo, pero di gud gani nimo pasalamat sa Ginoo. Di gud gani nimo alagad, di gud mo simba. Og naay mo simba, mo ingon na sila, iampo lamang may palihog. Kay mo munay uso. Munay uso. Di okay ra di ta mga lagad, kay mga matay ta na may mag-ampo 40 diyas. Magpaampo ra baglain. Pero sa ilang kaugalingon, di mo ampo. Dakining tawhan ng mga igsuon, nakadawat siya sa maong kaayuhan sa Ginoo, ni sunod gyud siya nangalagad sa Ginoo. Amen. So ikaw karon naa kay pangandoy. Hala, walay mga pangandoy? Kato na yung mga pangandoy, ingong amen. Oh, naa kay pangandoy karon. Pero para asa nga kanang imong pangandoy ihatag ni Lord nimo, nga di man di ka mosunod niya. Useless. Kaning butahanin, nangayo ni siya og kaayuhan nga makakita siya, pero kung giayo na ni sa Ginoo, wa siya ni sunod Ginoo, wa siya ni alagad Ginoo, useless, walay bili, walay pulos ang paghatag og milagro ni Lord diha niya. That is why may mga pangandoy ta. Gusto kong magpulis, gusto kong mag-doktor,
Pakpak! Gusto kong mag-nurse, pakpak! Gusto kong mag-army, pakpak! Gusto kong mag-lawyer, pakpak! Gusto kong mag-engineer, pakpak! Gusto kong mag-pastor. Ilan na lang na, ilan na lang, ilan na lang. Di ko ana, oy. Gutom na, gutom. Kariri na, kariri. Naingon mga igsoon nga lisod gyud ding mamastor ka, magpastor ka, pero ug mo itawag sa Ginoo nimo sunod gyud ka. Kay mas lisod ang pinakasayon nga buhat nga dili maoy gipabuhat sa Ginoo diha nimo. Osbo na to. Trivia, murag trivia no. Hala, ang pinakasayon nga imong buhaton mao nay pinakalisod kung dili na maoy gipabuhat sa Ginoo nimo. No? No, Lord, nakahimo na kog daghan kayong kumpanya. Janitor may akong plano nimo. Lahi din kabubuton Ginoo, isuda kayo na no. And listen to this, dinhi na ta magsugod na ta ni. Introduction pa to tanan. Arita dire. Balik tas verse 51. Okay. Verse 50 50. Verse 50. He threw off his cloth, jumped up, and came to Jesus. Now listen to this. Tanan nga mga batanon nga naa diri naabot aning tinguga ari sa tan-aw nako kay gamay lang kay tag panahon man tag sarap ta magkita agwantahan ning dagway maldito kayo. Focus ari. Kining mga Israelita man nagasinabot lagi ta. Dili ni Koreano, di ni Amerikano, di ni Nigerian, di ni Pinoy, Israelite. Dunay kustumbre, balaod sa Israel mga igsoon. Nga kung ikaw na ay diferensyas panglawas, na kay uniform, nga isuot. So for example, doon na kay sakit nga leprosy, ang imong suoton, color black nga gisi-gisi. Muna'y imong suoton, tanang adlaw. Unya ipahibalo na sa tibuok nasod sa Israel nga kung makakita mo ing ana ang suot distansya mo kay naana say sakit nga manakod. Sabta na to? So mo na iyang problema. Then kung ikaw naa kay problema, wala kay tiil, usa ka buk tiil, tagaan po kag uniforme. Nga mo na imong isuot pagpailangan naa kay PWD ka. Person with disability. Disability. Tama? Na-diferensya. Now siya mga igsuon, doon na po kini mga buta, gihatagan po ni sa gobyerno og uniforme nga ilang ikupo. Kung magpakilimo sila sa kadalanan mo na ilang itabon. Unya ang mugamit lang ana, tinuod nga buta, dili itong paingana ra ba? Kaubaranas pa kahoy-kahoy. Pa-crush, pa-fall ra di ay. Ma-fall na, dili sauon. No? So tinuod nga buta, tagaan ani, for example, ibutang nato color red, pula ang ilang kupo. Muna ilang dadun kanunay. Di na pwedeng suoton sa lain basta kay kung ikaw buta, ikaw ra gyud mo gamit ana, kay maunay ilhanan sa mga tao nga buta ka ug mohatag sila limos nimo. Pero naay kapaingon-ingon rana dito, wala nagsuot aning akupo nga pula, dili na nila tagaan kay nagpakaruning no na. Kaya mga buta sa Israel registered man sa gobyerno. Tanan nga naay mga sakit, ilabi na kung ang imo nga sakit mao'y hinungdan nga dili nakakapangina buhi og tarong, tagaan ka og isuot nga mao'y magpaila nga naa ka anang sakita. So kung ato ning i-color coding, parang mas masabtan na itong ayaw mga batanon. For example, tanang giubo, okay, green isuot. Green imong isuot. So tanan ta mo sunod ana. Di na ta man still pang mag-contact tracing. Kaya mga tao, uy, green, basig na COVID. Palayo na daan. Now listen to this, butas ya mo nang naa siya'y kupo. Na siya'y garments. Ingon siya, casting away his garments. And ang iyang nga garments is pagpaila nga buta. It's a declaration nga tinuod siyang buta.
Pero tanawa, wala pa siya nakakita, gilabay na niya ang iyang kupo. It means, giangko na niyang makakita yung karon. Munang ang atong pagtuon karon nag-ingon diha, tuohi sa dili pa mahitabo. Wa pa karon nahimong doktor, pero imo na nang gituuhan nga doktor lagi ka in the future. Na may doktor binisaya. Ayaw po na. Ang tinuod pong doktor. In kani nga garments, listen, paminaw og ayo. Na ay message nga nag-ingon, forever na ka nga buta og ingana na gyud ka. Unya siya nga mudawat ani nga garments, it means gi-accept niya unsay gisulti sa mga tawo, unsay gisulti sa gobyerno sa iya nga moingon siya, okay, disabled ka, di na ka makabuhat, di ka makahimog mga butang, nga mga nindot nga butang, mapuslanon nga mga butang, mga dungganon nga mga butang, mga maghatag nimong mahimo kang inila, di na ka makabuhat bisag unsa pa tungod ana o isuot ni mao ni ang pagmatuod nga wa na gyud kay mahimo gawa sa pagpakilimos. Ug ang imong pagpakilimos dili ikaw mo malipay sa imong income sa pagpakilimos kay gani wa ka kabalog pilay kantidad sa gihatag nimo kay buta ka. Ihatag na nimo sa imong minahal. Unya, muhatag po kag tax sa gobyerno. Isuot na ni forever. And maybe na inisulti nimo ing ana, pobre ra gyud ta og ing ani na gyud ta kanunay. Ug nabutang sa imong hunahuna, nabutang sa imong kasing-kasing nga daw kupo na nga forever na kong ing ani. Ba't kabalo ka, pwede di na nimong iwakli. Pwede di na nimong isalikway nga no, naibuhaton si Lord. Kamo wa mabuhat na ako. Akong pamilya way mabuhat na ako. Ang akong isig katao way mabuhat na ako. Ang akong kauban sa church way mabuhat para na ako. Pero si Jesus na mabuhat para na ako. Wa pa na mo. Kung isiya ato maghuna-huna, ug ako ning ilabay ron, nga inigduol nako, di pare ko moayo, punito niglain. Wa na ko'y panginabuhi, di na ko ka-income ani ron. Nya gawas pa ni tinuod ra bag kong buta. Mapunitan ni roglain, magpiyong-piyong to maka-income. Unya inig-uli, puso na ni, enjoy na sa kwarta. Unya balik na pag pang-income, makilimos. Pero kabalo ka sa iyang gibuhat. And he casting away his garments. Sa libay, ganyan ko po og milokso siya. Pag ingong Jesus, dool. Pagkadungog niya sa tingog sa Ginoo, dool, diretso sa lukso. Diwan ako nagkinahanglan na ni, kining nga garbo mo ni, nakabutan ako, kining nga pagkaluoran, kining pagkatapulan, kining maot nga batasan, kini di ni pwede. Dahil buhaton si Lord, rin ako, munang iyang giwakli. Usa may naan ni mo rong kinahanglan ni mong ibo sa likway. Insultian ka na ako. One day, usa ka sa pinaka-inilang tao diri sa Bohol nga nakaimbento og motor nga ang gasolina tubig. Okay? Grabe no? Tungod kay tagaan kag ka-bright sa Ginoo. Kaalam, saan na paghimo? Ang gasolina tubig. I mean, ang ipaandar tubig. Lain po ng gasolina nga tubig, no? Ang itubil ba sa motor, tubig? Tagaan ka kaalam ni Lord, ana. Pero kabalo ka kana nga kaalam, dili nimo na makabot, dili na nimo mabuhat, di na maangkon nimo na nga invention kung naay makababag sa imo, ha? Parehaning buta namin ni babag siya, pag-ilom niya, saba kayo ka. Lord, na ako, ari na pit, tabangi ko ba? Asa man ka, ani, oy, naghanang tabo, asa man ka? Saba pa mo kayo paghilom sa amo kayo, ako kay balugas ang Ginoo dapit, ani, asa ani nila? Kaya nga naman ang dunggan na iyang paminawon. Nakabalo ba ka mga igsoon nga kining atong dunggan, usahay mo imong pasalaag na to? Nga kung unsay imong paminawon to aka ni sunod. Niingon ring usang I love you, sunod ka dito, pag abot sa unahan, I hate you, balik na po ka, lain na po ni I love you, sunod na po ka. Kabantay ka nga, ang mali, ang direksyon, usahay sa aning atong pagpaminaw. O example, magsimba, tas Ginoo atubang moderitanan. Dalaygon ka, o Diyos. O niya imong paminaw, naa diha ang music team, naa diha ang galid og praise and worship. Nadugay, ang pagsimba alang kanimo lang. Dalaygon, pagbuka na nimo, naa nakagatubang sa jealousy.
Kabantay mo, ana. Kasulay mo, ana. Umrag mo kasuway, no? Kay gasimba ratang ka. Gasimbang sigig dungaw sa kuko sa uban. Napo ibang gasimbang nangita og tiki. No? Napo ibang gasimbang namatian. Atong palakpakan ng Ginoo. Tiil may gibundak. Naay mga butang, mga igsuon nga kinahanglan natong iswakli aning kinabuhi aron maangko natong baton sa Ginoo. So karon naay plano sila nimo maka-invento lagi kag motor. Example lang nga ang itubil ana tubig. And tungod kay naay plano si Lord nimo ana, tanan nga paagi himuon sa Ginoo parang dili ka mababagan. Ingon nimong kuya, ayaw sa uyab-uyab ha, sapakon jud ka na ako pag uyab-uyab ka. Ingon nimong mamagpapa, ayaw sa uyab-uyab ha, undang jud kag eskwela mo uyab-uyab ka. Ingon si pastor, ayaw sa uyab-uyab ha, kay mag-uyab-uyab ka minyo dito. So tanan against na nimo. And ikaw kay magbuot man jud kasi mo kagulingon, ano butang butan. Amo ba gadala sa akong heart. Magbuot mo. Hala. And suddenly, nabuntis. Nabuntis. Sabot-sabuto na. Nya kay wa pa may ikagasto. Di nahimong mama og sayo. Undang nag-eskwela. Pati mas bata. And bisag unsa na ng trabaho, wala kay parang naipalit gatas and then hanto na katiguang na. Tiguang na. Nakita na to. Nga naay ipawakli, nga dili na pwede, ayaw naggamita, ayaw nagisuot, ayaw sana. Kay kung naana nimo kanunay, sigurado maguba ka na, sigurado. Karon focus sa ani. Kining tawhana, wala siya naminaw sa mga taong na yung paghilom. But ang iyang gipaminaw, ug ayo asa ang tingog dapit sa Ginoo, na agyo niroy mo ingong, dali, dire mo, das magyo ko ba. And you know what? Unsa iyang gisulti? And he, casting away his garment, rose and came to Jesus. But ingon pag yun din sa Biblia mga igsuon, nga gisalikway din niya iyang kupo niya, ni ambak siya. Imagine ko nung ikaw butawa ka kabalugo sa mahitabo, pero kay ambak lang yun ka. Bisag wa kay nakita. Siguro na ay siminto dali, na bato dali pag ambak boom. Hindi ka makakita. And you know what? 2 Corinthians 5:17. If anyone who is in Christ, he is a new creation. The old has gone and the new has come. Sa Bisaya pa, kinsa kadtong nahiusa kang Kristo, bago na siyang binuhat. Ang daan wala na kay ang bago moabot. O sa may ang daang pagkatao, ang pagkabuta, ang pagka-inutil, walay mahingo, walay mahimo, disable. Muna iyang old self. Pero sa dihang naabot ang Ginoo siyang kinabuhi, diha gyoy kausaban. Wa ko'y labot unsay imong gipangbuhat kaniadto. Or mo ingon ka pastor, grabe na kay ko makakasasala. Wala pa kay sala nga nabuhat nga mulapaw sa gugma o sa kapasayloan sa Dios. Because bisag unsa ka kaniadto, pwede na nimong isalibay. Ug modol kas Ginoo, Lord, pasaylo ako, ayuha ko. Tangtang ako ani nga gapo sa sala ug himo akong bag-ong taong makapalipay kanimog mahimong tinuod nga panalangin sa akong pamilya gisig katawo. Buhaton na sa Dios. Ayaw lag pababag. And you know what? Ang Bible nag-ingon dunay crowd nga nibabag ani niya. Pero sa gikaingon ko na kining tao nga dunay pagtuo dili kababagan. Look at Joshua. Si Joshua isog kay siya tungod kay iyang pagtuo, ligon kayo. Si Joshua nasayod nga ang Kanaan giants ang mubabag niya pero kay naman siya pagtuo, babagbabag yun mo ron, habason man yun mo na ako ba? So even facing the giants, baliwala ni Joshua because he's a man of faith. Gituuhan na niya daan nga pildihon niya. Pero kaya baka na ako ni Lord, kaya baka na ako ni, tabang itaw ko Lord, tabang itaw ko, kaya baka ni na ako, ambot lang, uy.
gaduha-duha na kadiyadaan ka, murag kapildihon na kadiyadaan. Nakuha na to? So gitagaan siya ani nga cloth. Permanente na kang disabled, permanente na kang makililimos, permanente na kang wala na maangkon sa kinabuhi, di na kaka-eskwela, di na kakahuman og eskwela, di na ka maminyo, nahot, wa kay nahot. Ug ang tanan nga gisulti sa tawo, iyang gi-accept sa una. Sige na lang, at least na ako'y ingani. Balag di ko makakita, at least buhi. Maka-income po akong pamilya, tungod ani. Ingani na lang ko forever. But na-realize niya nga naapay mas labaw ani nga kupo. Mas na-realize niya nga naapay mas labaw siyang talent. Usag-unsa ka ka-talented. Pero imong kasing-kasing di insakto sa Ginoo, di ka magamit. So need mo nang i-take off. Parang magamit ka sa Lord. Pareha ni Paul, nagpakawalay alamag. Arong mahimong maalamon diha sa Ginoo. Bisan tuod si Paul og bright kaayo. Nasabtan ba natog ayo na mga igsoon? And so the government issued like, bisan ang mga prostitute. Ang mga prostitute po, naapod sila ilang uniforme. Because there are some places nga okay lang na sa ilaha nga na ay mga ingoana. And that is why hatagan lang sila og inganang suot. Arang mahibaw ang mga tao nga kini prostitute ni pwede ni. Kay og laing babae, ditsoon nila dool, pwede man silang mabastos, masagpaan pa no. Pero ang prostitute ni, mauna ni. So ilang gipasuot og mga ingon ana po. Sa gikaingon ko na, any person nga naay problemas panglawas, do na gyud na iyahang naka-designate sa iyahang nga uniforme. Nga mo na iyang suoton. And sa pagkakaroon mga igsuon ay nakabutang diri sa likod DPWD. Ano sa'y tawag na? Ha? Sa DSWD. PWD, naada rin nakabutang. Unya, dito sa mga, you know what, mga igsoon, doon na po'y usa. Nga kabalog yun siya nga, mura siya paralyzed, but strong na kaisas Ginoo. Nipalit siya dito sa mall. Nya pagpalit niya dito sa mall, atubang siya, asa maning priority lane, nga nakabutang dito, PWD. Imbis nga moadto siya dito mutalay, diregyod siya ni talay sa katong talayanan sa mga normal nga mamimalit. Nga naman, iyang gi-claim nga ayo na siya. Ayo na lagi ko. Bisag yung nga ni ako linakwan, ayo na lagi ko. Na? Di gyud siya musugot. Parehaning buta. Di gyud siya musugot nga, forever na lang kong ingani. Ayaw gyud kagkasugot. Pobre man me, maminyo ko, pobre pod me, among mga anak, pobre pod, mga pupod pobre, ang pobre na may hangtod sa hangtod, mahurot na lang among kaliwatan. Ayaw sugot. Dapat mag-move forward ta, mag-level up ka, kaya ang gusto ni Lord, dalon ka niya sa taas, dili sa ubos. That is why, ringon diha, gisalik ko niya ang garments, basahon ako dire, magtapos na ta. Basahon ako dire mga igsoon, ingon diha nga. Sa verse 50, giwakli niya ang iyang kupo, og milukso. Tanawa? Nambak? Yes! This is it! Naabot ra gining adlaw. Dugay na gyud kong nangandoy ani. And do na kay mga bugat kaayo karong giatubang sa kinabuhi, but one day sa libay na nimo og moyong kon thank you Lord. Wala na gyud koy thesis Ginoo atubangon. Salamat Lord, nahuman na gyud ning akong module. Thank you Lord. Siya gyud di ay. Nga na. Unya milukso og miduol siya kang Hesus. And kabalog yun siyang tanang tao negatibo manulti sa iya. Tanang tao mo babag sa iya para sa pagkabot sa iyang malipayon nga destiny. Pero nasayra niya nga ang Ginoo lamang maoy misugot. Maoy ni uyon sa iyang pangandoy. Tanang tao babag sa iyang pangandoy, pero nasayod siya nga ang Ginoo uyon sa iyang pangandoy. And kabalo mo kung sa iyang pangandoy, makakita siya. Kung sa iyang pangandoy sa Ginoo, maablihan niya ang mata sa buta. Pangandoy sa mga tao, pagilom, saba, ayog dool. Babagan.
And sultian ti ka walay nangandoy og nindot para nimo. Ikaw ra og ang Ginoo nangandoy anak. Usahay gani atong ginikanan masayop. Imong pangandoy mag-nurse. Siaba diha oy. Pagpulis. Ang gusto gyud siyang mag-nurse pagpulis gyud. Usahay mga parents may magbuot. Sultian ka nako. Duna kay pangandoy. Nga ang niuyon nimo og pareho mong nagkagusto ana nga pangandoy nimo. Walay lain ang Ginoo lamang. Babagan ka sa tanang tao pareha ning buta. Ang Ginoo og ikaw mo'y magsabot. Umalis kayo diyan. Pwede sila makababag pero pag ingon ni Lord, paduulan na dali. Hus, dali na, paduulan na daw ka. Pwede sila mo, ayaw simba dito. Pero hikapon na sa Ginoo, naka na, bangon na, simba, alpit na alas 9. Oh, sila lang mo dasig ni mo. Yung mga tao mulutos, mubabag ni mo, one day matandog na sa Ginoo sila mismo. And you know what? Katong kupo na ay tingog nga nagsulting buta na ka forever. Pero kung ang tingog sa Ginoo sa Ginoo mo imong paminawon, makaingon gyud kang mauni ang akong destiny. Dunay mga taong negatibong musulti mo pahilom nimo sabad oy, eskwela ka, arrogante ka, habugan nimo pangandoy oy, gamatar kag buntag, kabalo kang pobre ta, wa tay kabayad pa eskwela. Yaw, eskwela. But you know what? Pray lang sa Ginoo. And someday, magpatarpulin na sila. Congratulations sa akong anak, nakahuman gyud engineer. Huh? Engineer. Joanne. Boyan. Oh, proud kayo sila nimo. Pero kanina ito mo na yung babag. Ayaw kay lisod. Ayaw kay. That is why, bastag para sa Ginoo imong buhaton. Gisag kinsay mo babag, just do it for the Lord. Siyag pila pa na sila kabok, dili kanila kayang babagan. Tungod kay, uban nimo ang Diyos. Misa lisod ta. The Bible says, for I know the plans that I have for you, plans to prosper you and not to harm you. Dili nimo na kaya, I can do all things through Christ who give me strength. Huyang kapag katawo, God chose the weak to lead the strong. Naa kay kanunay pulong gikas Ginoo sa diyang makadungog kag negatibo nga mga butang. Imo day nang iwakli na nga kupo kay naa kay pulong nga naagikan sa Ginoong may nagpaligo nimo. And that is why batanon ayag kumpiyansa. Wa gani ka kabalong na minaw ra kang galagot nako nga nagwali kay naigo ka. Pero usa di ay ka sa mahalon nga tawo sa buhol. Okay, kakabalog. Naan lang ka diha, nga nakanaminaw ni pastor, pero gobernador day kas buhol in the future. Nasabtan na to. And that is why unsa may ipasalikway ni Lord diha isalikway na. Ang naka-amaze lang yun ani nga story. Wala pa siya naayo ni tuon na daan siya. Wala pa siya nakit-an bisag unsa giwakli na niya ang iyahang kupo nga nagsugilon nga buta siya. Og nilukso na siya bisag wa pa siya nakit-an, it means positibo gyud siyang this is it, ayaw gyud ko ani. Oh, thank you Lord. Wala pa siya kakita sa iyang grado, but Lord, 6 years na ni pasar na ko ani. Wala pa siya nakakita sa resulta sa iyahang pagpa-check up. Thank you Lord that I am healed. Ayaw na gyud ko. Positibo og ituuhan na niyang daan. Wa pa gani siya gisugot, Lord. Thank you nga kami gyud. Allah. Wa ko nag-encourage nimo ha. Bata pa kayo ka. Ang sabi pa nila, may gatas pa sa labi. Ano man? Mama, gani inom kay gatas. So natural lang na gatas sa labi. Pero kung imong tanaw nimo kahimtang karon, tanaw mag-ayo, kaya ba gyud nimo? Para asa man na. Char, good pastor, char. At least pa na ay kamay pitik-pitik diha gamay. Pitik-pitik. Wala. Kung imo pa nang gibasag Biblia, gimemorize nimo mga bersikulo, nagampo ka kanunay, nagtuon ka kanunay. Hinduta kaayo. Natulog kag sayo. Dugay matulog, sige i-chat-chat sila.
Nya manugilan pag yun, nasulagot lagi ko ni mama, uy. Kay ni Adto, sabay bustadi ako, binlig pang load. Muna hindi ko kakita aning imong gisend nga picture. Sultihan mo na ko sa uyab, pamis akong wife, magsindanan mig picture. Pero maraming nagkita ra kada adlaw kay, unsay imong picture ron, unsay imong gisuot lon, unsay imong ayos, picturean niya, isend na ko. So murag nakita mi kada adlaw. Alkansi siya kadi ko kasi picture kay wa ko'y loro pag yung cellphone. Ang akong cellphone kana ramang naang unsay tawag anang unsay nang keypad lang. Nya manghuwa man kog laptop atong office. Kita ko siyang picture pero di ko kasi of picture niya. Ako nalipay siya nag-on. Dadaan eh. Butang ni sunauna. Mark chapter 10 verse 50. Butang ni. Gisalikway niya niluksog miduol siya sa Ginoo. Kanay mong relationship wala kay mo is Ginoo. Time na gyud ang imo nang iyab-yab. Lord, here I am, send me. Oh, hallelujah, praise the Lord. Malipay kayo ang Ginoo, anak mga igsoon. Close your eyes. Let's pray. Father in heaven, thank you, Lord, for the message. Ngay mong gihatag karong hapon na Ginoo. Mo jung nasabtan og ayo Ginoo. Among nasabtan og ayo, O Lord, ang imong mga pulong. Tabangi kami. Nga di mi malimitahan. Nga di mi musugot nga ing-ani lang mi. Nga dili mi pwede nga hatagan o grado lang sa tawo. Ang among standard, dili pinasubay sa unsay opinion sa tao. Ug unsay among gi-accept sa kinabuhi. But ang among standard, ang among pagkakami, is kung unsa ang imong buhaton diri kanamo. Pareha ani nga buta o Dios. Salamat kay Ginoong ikaw ra ang among himuan. Ulian o Lord sa among mga pagsimba o pagpasalamat. Sama ni ining buta. Sa imong pag-ayo kaniya, misunod siya kanimo. Nialagad siya kanimo. Kami usab o Lord, namin mga pangandoy. Pero para asa o unsay kapuslanan nga imo ning gihatag namo. Nga sa dihang among maangkon ang among pangandoy mo talikod raman di ay minimo. Busa tabangi kami o Lord nga makabot mo ang among pangandoy diha kanimo. Og hilabihan pa hinuon magadubli ang among pag-alagad o pagsunod diha kanimo Amahan. Thank you kayo, O Lord. Let's all stand and we will sing this song. Ikaw lamang Ginoo ang angayan.